Magandang gabi sa inyong lahat, mga loves. And welcome po sa ating programang Love Talk with Gracia Raquetera. Usapang relasyon, usapang puso, at usapang emosyon. Sa atong pagasturyahan karon about love, gugma nga gipugos, mo na ginaingon loves nga ayaw pugsa ang iyang gugma kay masakitan raka. Ang gugma loves, adunay lahi-lahi nga labels. Adunay para sa friends. Adunay para sa ginikanan. Ug ang pinaka-romantic, ang gugma sa imong gusto nga mamahimong kapikas sa kinabuhi. Pag aduna kay effort sa usa ka tawo mga lambs, posibleng mahulog siya sa imo. Apan lambs, adunay gugma nga lisod kaayo makuha. Maoning gugma nga dili meant para sa imuha. Kanang love nga bisan unsa nga pagpaningkamot dili jud nimo makabot. Maong karong gabi una loves, ang tambag ni Gracia, hulata ang tao nga para sa imuha. Ug ayaw jud tawon pamugos sa gugma. Kay ang gugmang pinugos sa ulahi masakitan raka. Love Radio.